nan ko ni Kristo. Kinsa raman di ay ang maluwas. Makaigsunan, kining higayon nga ang atong Ginoong Kristo uban ining maong tao nga nangutana kaniya kung unsay buhaton aron maangkon ang kinabuhing dayon. Ang atong Ginoong Kristo paingon ani sa Jerusalem aron pagdawat o pag-angkon sa iyang kamatayon didto sa krus sa Kalbaryo. Mukana nga kini usa ka pagpadayag sa atong Ginoong Kristo nga diha sa kinabuhi nakahatag sa pagtulunan nining maong tao kay ang iyang pangutana dalaygon sama usab kanato nga nangandoy diyan ang maong kaluwasan ug ang iyang gipangutana ang atong Ginoong Kristo nagyud mismo. So kining tao nagpaabot gyud nga ang tubag sa atong Ginoong Kristo pabor alang kaniya. Kay una kining tawhanas matud pa sa atong Ginoo ang ingon siya nga nagtuman ako sa tanang mga sugo sukad pa sa akong pagkabatanon. Wow, di ba? Nagtuman sa tanang mga sugo sukad pa sa akong pagkabatanon. So wala nay problema, check na. Kung kita kaha nagtuman bagata sa mga sugo sa Ginoo sukad pa sa atong kabatanon ug ganin natang natigulang na tayo nagtuman sa mga sugo. O bisan pa ni ana okay ra na makaigsunan at least nagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Ang problema makaigsunan kani man dayong giingon dinhi sa atong Ginoong Kristo, usara kabutang ang gikinahanglan mong buhaton. Lakat ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin hihatag sa mga kabos. Ug maangkon mo ang gingharian sa langit or bahandi sa langit. Unya balik nga ri og sunod kanako. So kani makaigsunan hagit kini sa usa ka tawo nga diha sa iyang kaugalingon hauna niya makasulod gyud siya sa gingharian sa langit kay nagtuman naman siya sa mga kasuguan kaniadto pa sukad pa sa iyang pagkabata. Pero kaning hangyo sa atong Ginoong Kristo lisod ni sa usa ka tawo ang pagbiya sa mga material nga mga butang bisan pag dili kita dato kaayo. Ang importante makaigsunan kani manggiingon pod sa atong Ginoo dis katapusan sa ebanghelyo nga ang pagsulod sa gingharian sa langit dili kini mahimo sa tao apan mahimo sa Dios. So buti pasabot ang tanan nga atong gikinahanglan mangayo gud kita sa grasya sa Ginoo nga kita makasulod sa gingharian sa langit. Kay kung kita ra ang giingon sa atong Ginoong Kristo dili kini mahimo sa tao. Pero sa Dios ang tanan mahimo niya. Busa diha sa atong kaugalingon gihagit kita nga mangayo niya ng maong grasya nga ihatag sa Dios alang kanato kining kinabuhing dayon. Madato man taog makabos, dapat mangayo kita ning grasya hagikan sa Dios. Kay ang tanan mahimo niya. Manindog palihog.